Sa mga marites ug uban pa nga dili maayong taras nga mga job order, kaswal nga kawani ug mga kotermino sa Cebu City Hall, inihap na lang ang mga adlaw sa pagtrabaho. Kini human mipagawas og kamanduan ang buhatan ni Mayor Mike Rama nga dili na i-renew ang ilang kontrata. Ano ang report? Gikumpirmar ni Cebu City Mayor Mike Rama nga gikan kaniya ang executive order nga gitumong alang sa mga job order, koterminos ug kaswal nga empleyado sa Cebu City Hall. Nalatin nini ang pahimangno sa ilang kontrata nga kutob na lang sa Hunyo 30, 2022. Mahimo makapadayon sila sa trabaho kung makapasar sa evaluation o gikinahanglan nilang mo reapply sa trabaho. Apan kadtong mga empleyado nga adunay mga daotang taras, goodbye City Hall na. Numero 1 ipanghimugatan sa mayor sa memorandum nga gipaagi sa Secretary to the Mayor, Attorney Dominic Dinio, nga dili na dawaton ang tapulan, kawatan, palautang nga dili mo bayad og uban pa. Hindi man ta makabuhat og good governance kung ang atong mga tao, mga tapulan, mga kawatan, mga hugawan, way ibawan. Giklaro ni Rama nga ang iyang lakang mao ang paglimpyo sa City Hall aron mamahimong epektibo ang serbisyo nga mahatag sa mga sugbahanon. Matud pa, dili na kini bag-o niyang gihimo. I have been very clear that City Hall, we will address it that by July 1st it will be a product of a serious substantial change. That is the trust. Giingong normal ra ang maong pamaagi isip kabahin sa transisyon ug matud pa pinasubay sa lagda sa Department of Interior and Local Government ang pag-umol og evaluation sa mga GO o kaswal nga empleyado. Una nang gitambagan ang mga empleyado nga di na mo report sa ilahang trabaho sugod sa Hulyo 1 kung dili kini makadawat og job appointment. Sa pagkakaron adunay mo kapin sa 4,000 ka mga job order samtang 3,000 usab ang mga kaswal ug dili pa matino ang gidaganon sa mga koterminos nga destino kasagaran sa batan sa mayor. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.